Dairos. Mang-edit-edit naman ako. Oh, awas sa magkali. Urot na. Abi lang sila sa linas likod. Asa mga Kaya man ko mga lawas. Adto ina na ko na mga. Guwapo mo. Ah, pwede na ba? Oh, sige. Ulan ng guwapo na. Di, ora. Ay. Simuta sa laman. Ay ba, buwa. Dito. Mano man ang